Hi guys! Welcome back to my channel. I'm here in Garces Royal Garden guys. Here in San Isidro, Talisay City, Cebu. Kay naami event karong gabi and mag-set up ni guys. Mao ni ang ilahang venues. Na sila open garden venue. Dire, mao na ilahang stage diya guys. And book mo ni nga venue, ari diri ang ilahang catering. Napod sila aircon, kana siya, and roof deck. Diha. Pwede ra gyud mo mutawag sa ilahang Facebook page or website guys kung mo inquire mo. And ari ni mo set up guys. Mao ni ang before. So empty pa kayo siya guys, pero naka-set up na ang mga tables and chairs. This is the venue for tonight's event. Asa naman akong assistant? Nawala na. So, nakapaborot na mi gamay guys. Dili day. Lara ang nagborot. Si Patikan. Hi! And his name is John C. Mo ni akong assistant. Siya gyud ni akong pioneer. Huh? Bebitaw. Akong assist ron. Wow! So siya, nagpaborot na siya ginahinay guys. Kay saon niya, na busy man ko. Mao ni akong mga gamit. Ginahinay na miog. Set up guys. Hi guys! Welcome back to my channel. And his name is John C. So, naami ron sa Garces Royal Garden para mag-set up mi og balloons guys. And before mo start mi og set up guys, I wanna say thank you sa ako ang 600 plus subscribers. Thank you guys for all your love and support. And don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update mo sa ako ang mga videos. Bitaw, so yung nanira ko mag-set up guys. Yung nanira akong attire na leggings, t-shirt nga ayahay siya, dili init kay para comfortable kayo ka maglihok no man borot og balloon, mag-set up. And that's all guys. So mag-start na ta sa mong set up.
ni siya. 20 years in the business. So, unsa may kasulti sa balloon business ni? Okay kayo? Dako-dako biya ni siya kuan ron rate. So, taas-taas na gyud mo ang na buhat guys. So, amo na ni siyang i-taod dinha. Okay?
Ihatag na among mga butang guys. So ingon ani mi kakatag guys. So among mga bag, tubig, no. So natural lang yun ni namo guys no nga mag-set up ingon ani. Pero sige lang magkuha naman ni. Manghipos na mi. Kay pump. Nanghipos na si kuano. Oh. So nag-request ko og wall guys para sa gender reveal. So of course, ang color sa ato ang kuan cover is baby blue and baby pink. Wow. Please be ready in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Congratulations, It's a big day!